Alright. Sige, tubag na mga kagahi. O para sa atong trending, ay, nag-trending kagahapon sa Facebook, brother. Nasad? Tanawa. Kabalo ko, kay nakatulog man ka. Kagahapon baka nakatulog o naging adlaw. Di naging adlaw. Unsaon man sa ka-taxi driver be ang iyahang abang kung nakatulog siya alas 10, nakamata siya alas 4 na sa hapon. Daos tambal. Ako ipakita siya na. Kisa galing nagpost ni si Boss Romance Lismora. Gipost niya sa iyang Facebook o kaniya ang naitabu. Sa Divisoria ni, Divisoria. Okay, kanang auto giklab na sa ako wala mo ko nang utana sa RTA ha. Pero the way I look at it, giklamp na siya kay nagparking siya sa kanang no parking man na, di ba? Kanang kanto diha. Kita mo ang mga kanto nato nga nay itom puti. Kanang morag Kana marking. sa kanto. Kanang marking nga pintal ito. Kanang diha nga pa, dili na siya pwede parkingan. Okay. Di na siya pwede. Di baka pakurbada. Pakurbada man na. So kani siya giklamp. Tanawa. Ang gibuhat sa maong tag-iya sa auto, bright idol. Naklamp man, giklamp. Gitanggal niyang ligid. Gipulihan sa iyang spare parts. O di wano din siya nakaklamp. O di ang resulta, nakadagan na gyapon siya. Palakpakan na igala. Das kagayan di oro mga bright nga tao. Dapat dito dapat nasa linya sa telepono karon si Angelo Andrade. Nadakpan ba siya? Bitamin, ipaluap na ibla, no? Oy, dagan, gipo sa cdodev.com atong mga amigo dia. Nara. Naara ni gaw. Ba ipagawas sa daw ni Brad. Imo man lang gikuan. Ato sa cdodev. Nanay paluap di ani, naboy sapon giday siya. Boy sapon. Naara ang follow-up report. Dili man ka makadagan karon og dali kay na may mga radyo. Sibat ka, for example, diri ka Divisoria. Sibat ka adto Carmen, bisag asa kang kanto na may RTA. O kaning plate number, atangi, diha gipaingon, wala ka kuman. So niya di ay di nakita ra gyapon, na-recover ra ang clamp. Tapos kani picture ni sa atong mga RTA ni. Picture ni siya. Nakita ra ang clamp na dito likod sa iyang auto. Das baggage. may galing kay may galing kay Juan niya gitimbang ning RTA nga still pagka-bright kay kulba ni mga kagayanon certified guy abay. Alang iya. Ipagawa sa screen, brother. So, mo niyang palo sa CDODEV niya, no? Ayan, no? So, kani gigrab sa picture sa RTA. Ayan, nakita na siya mga kagahi. Ayan, no? Ayan. Nasa ponda na yun gihapon siya. Pandamay ka, Brad. Pandamay ka. Kalabalit. If maklamp ka, dapat o siya mong baton na dapat, anak. Di, hulatan ni mo tong kuan. Mo issue. Mato ka sa RTA o maghulat Dili, na may ang nag-clamp naranas dapit. Sahay siguro, gikapoy kay dugay kayo gibalik. O basig nangihi sa ang or nag-CR baka or nagiinom tubig. Pagbalik niya, wala naman itong or giobserbahan lang sa giobserbahan. Laka, nay mo laka ana, pero nay magtanaw ana kano sa balikan. Okay, ano? So far karon akong nakita sa Cagayan de Oro. Sa una, ang istorya sa mga public utility driver, maana na daog-daogon naman ta kay public utility rata. Pero karon akong nakita, maski private, basta naa sa wrong parking, automatic siya ilangan. Yan na pag yung manggibike na karon. Na. Kung ikaw na ka, nag-hazard ka diya sa bilis. O dili ka legal nga pagka-parking, automatic. Tikit na yun. Tikitan, wala na ingon nga, ay, kuan man ko, wala. Mayong buntag sa atong mga RTA diya. Sir Oclaret, good morning. Morning niya diya, boss. Morning gingo nga trabaho lang, walang personalan. Pero ikaw, managpa ka? Kung na'y kamera, dili. Managpa yun ay. So, pag tunin mo sa Bruno,